Nga binati og minahal kong matalnon. Okay, mao ni dan guys, padawong sa Santa Paz gi semento natin kini sa national budget ni siya guys, kay ang kuan jud sa matag barangay diri sa lungsod sa Matalom nga makakonek na siya masemento na tanan unya. Mao na ni ang kuan padung sa barangay Santa Paz, kuan ani sa mintuon na siya tanan para mas accessible na mga katawhan nga moari sa lungsod niya. Farm to market road ang nagbudget ani mao ang national budget, mao na ni dani padong sa barangay Santa Paz. Okay, ako mang hinaot nga magpadayon ta sa panaghiusa alang sa kayuhan sa tanan. Okay, mao na ning mao na ning update nga road, farm to market road nga padung sa barangay Santa Paz. Okay, mo ni guys unya mao na ni update diri sa ato ang dan or road karsada ngadto sa Pantas. Gihimo ni guys aron jud mahatagan og maayong karsada ang matag barangay diri sa lungsod sa Matalom. Punpuhon masiminto na jud tanan niya. Ang atong problema guys ang padawong sa mga sitio, naningkamot ang atong mayor Eric Espahulio nga mahatagan og maayong karsada ang matag lumulupyo diri sa lungsod sa Matalom. Okay, mao ni update diri sa ato ang kuan. Okay, busing. Okay, nani nagtrabaho guys. Anya mga kahimtang. Kumanhuman na ba ito pa doon, boss? Gamay na lang naman na. Pero unsay target ani mahuman dos? Ha? Unsay target? Mahuman dito ba? Mga sunduan ba? Agamay lang lagi. Amo kay dito siguro na siguro nga ano mo mangay na pa may mga telegraph. Oo no pang kuan diri sa kalsada. Okay. Salamat boss. Okay, maonig update sa kalsada. Busing. Okay, maonig nagtrabaho guys. Kalsada guys. Ate. Okay, mauna ni Mao man ning agtulay sa una boss no. Pakuan na no. Okay, mao na ni kuan guys. Adan sa adi pa ni 100% pero hapit na ni. Hapit na mahuman. Unya maghimo ni kuan guys. Naghimo og kanal karon og mga tubig diri mo agi. Okay, mao ni update hapit na 100% dito di pa ja totally nga nahuman kay na pamay ipang trabaho para nang ultimo Domingo guys nagtrabaho niya na mao ni nagkuan karsada niya. Okay, mananig dan simento na siya pero gibutangan og kanal niya. Okay, ano ni ang karsada kasi. Okay, ako mang hinaot nga magtinabangay dito kanunay alang sa kayuhan sa tanan o kalambuan diri sa lungsod sa Matalom na siminto na sila guys pero
gihimuan lang ng kanal mao nga murag huwa pa na semento. Mo ni. Okay, manunig. Punpuhon guys ang matag barangay. Doon na ni budget para mas simentado na ang tanan diri sa ato ang kwan. Okay, mao na nig-update nga karsada padung sa Santa Paz. Nya hapit na ni mahuman gitrabaho nila ag mga kanal. Okay, man. Okay. Ako mang hinaot nga magtinabang ay duta kanunay alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan. Kadara simento na ngadto. Padung na ni Subos. Ako mang hinaot nga managhiusa juta atong tabangan ang administrasyon aron mas magpadayon sa pagsiminto ang matag barangay. Makunik na sila jud aron mahatagan na jud og maayong dan ang matag katawhan nga og mulugsong madali sa uban kay mo reklamo sa una mabugto ag pante tungod sa agianan. Okay, ako mang hinaot nga atong suportahan kanunay ang administrasyon headed by sa atong buutan ug maabtik nga Mayor Eric is Pahulyo. Ato silang tabangan aron magpadayon ang mga programa nga gihimo para sa matag barangay, para sa katawhan ug kalambuan diri sa lungsod sa Batalong. Iko PP tinuray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod sa Batalong. Okay, maunig update nga dan pero diri kay di man maklaro lagi. Ito lang guys. Matag barangay guys aduna ni budget national. Mukunik na ni sa ato ang lungsod nga simentado o guan. Okay. Okay guys. Okay, maraming dan. Okay, simentado na jud siya aron mas ang katawhan jud di na maglisod nga muari diri sa ato ang matag barangay natay mga kumprahon natay kuan mas dali accessible. Okay, balikon ko ato gayong suportahan kanunay ang administrasyon headed by sa atong maabtik ug buotan nga Mayor Eric is Pahulyo ug mga konsehalis. Okay, mao na ni ang karsada padung sa barangay Santa Paz diri sa lungsod sa Batalong.